asa naman yung tawhanan ni uy? Gabi naman wala paghihapon. Pami panihapon sa mga bata. Bantay lang dyan yung yugihan ni. Masagpaan ko man dyan ni. Karahay ba? Yung karahayan ni sagpa ko dyan ni sa iyahaw niya. Batman eh. Alam. A few moments later. Oh, anak ko ako. Ano ka ni uli? Asa makagikan? Nanay, Asa kagikan? masero. Sa nabasero, ulan kayo. Nabasahero, dali sa diribit. Pero may kuno, may... Likod sa diribit, likod. Magutanang mo ni mo. Asa kagikan? Gabi na naman kaayo. Wala sa susunod. Hoy, tubag! Pagkatapos nakaasa kagikan. Yan, sige makanila tubag. Masero, ganino. Na masahero na, hindi pasahero na kasi kaayo niya. Alas maglulong na magani ng kanal dira, ha? Mas kuha pa mga masero. Bulan kayo, makapadungag ka, dumagig Jis, kilayo man tayo nyo, anak mo na. Padungag. Bakit no? Sa pugod. Wala pa may panihapon, tapos bakit kayo nakauli? Nakabuhin kang na rin. Ikaw. Ang kiporta na rin. Ano na yung ano, Beo? Masahero ka? Hindi pa kaayo ka ni uli. Siya, wala Ano, mga ikaw? masahero. Dako? Ay, dako. Sa dako? Kung buhay, dako. Sana all. Ayaw ko binuang niya. Uy. Tinagod, suko, mongkal, masero, gani-gano, gani. Masahero. Basagi ka ni ko, tanaw. Basagi kayo ko. Masahero. Sige, ay, masahero. Masero, gani-gano. Babae na po ka na. Babae. Kung buhay mo, ikaw naman akong bae. Kilala kong kaliskis mo, oy. Story na yung buhang akura. Lagi, masero, mangko. Sible ko ayo. Sa kadibiduyan, yung mga masahero. Kano pa ka nakauli o gabi? Sayang man kay, Ulan, o ganyan no, sayang man po kay lapasero, manawag man. Sakay ko kuya, sakay ko kuya. Bola lang yan. Basig dahil na sakay-sakay di mo ha. Sakay, sa motor ko sa langan, asam na yung kusakyan. Kayo ka. Kapon. Lumaga ko, para sa imo ha, para sa iyong Ito dito kagustuhan. pa na yung gabuang mo. Ayaw ko galing na ha. Nadili kung madala-dalaan mo mga ikanang istorya. Tapoy, may masayro gani. Kapag gani, mo kong pagkapiyan kay ulan. Kape. Ginitin ko mo. Dito tuloy mo ka. Babae dito ka ba? Wala lagi. Wala. Simukay daw ko na be. Hindi si Moton. Tatay mo ha. Si Motaw, oo. Si Motaw, oo. Gago! Oh, naawa mo. Balik na. Wala lagi. Wala. Boy, mo. Bukas ah. Murag na may lahi sa mo. Murag na bago ba? Wala lagi ako ni. Dili. Ini mong relo o pintas. Asa na gikan? Asa na gikan? Duwi na may sukuha. Kasi dugay ano karon pa makita nana be. Kita-taguan lang ako. Tagu-taguan sigurado kag imuha jud na. Tagu-taguan nimo. Hindi ako man eh. Ganun na kay pag pamasahero na mo kay naman tayo nangita kontistan ba lumbag dagan. Gunggong! Sayang man po na may premyo. Lumba dagan kamus apa man ka nag Dili na. runner. Ganun na, lumbag mig dagan. Ano ba rin? Dili ko mo to na lumba na og dagan kamahal ana o ini pati kining kwintas. Kung ini no kay mahal man yun ang premyo, mahal naman yung premyo kay among giya-giya kay niagi mo yung kasagingan, niagi ko kanalan, niagi mig sapaan, niagi mig kasadahan. Una, ako ni champion. Muna yung premyo. Kaya pila pa mo kabuang sa kang naglumbag dagan. Lumbag mig dagan. Tulumi ka ba kung lumbag dagan? Tulo ka buong. Oo. Pero ko Ang katulog na partida pa ganito, ang isa kay nagmotor. Oo. Ang isa kay nag-pick up. lumba dagan tapos na ay nagbuto tapos na ay nag-pick up. Gusto mo na klase lumba dagan na na. Gusto kong dagan, partida mo na ko sila. Ayaw dyan kong katik-katik ka kaya dili na lumba og dagan na. Masig mo ay dyan ko may mga babae nagkatakali. Dili lagi. Tulog kayo yan dito. Yung akin pa sa tulong mo ka po. At isa na sa kanan. Motor. Motor. Sa isa na. Pick up. Ako, kay dagan na. Dagan na ka? Oo. Isa pa din na yung mga kalaban nga nung nagsakyanan man. Kuan. Ang kalaban kay ano, lumba mi dagan no. Tapos, Abot sa finish line, ako man daw. Oo. nadawag pa dito na yung mga kauban na yung mga sakyanan. Wala ako pa. Purita, dyan din mo. Kana. Ayaw mo katik-atik ka kuyo. Kaya ka na imong style na. Sus, abot lang. Mukha na ako ganito magamutong daw ko.
Tulo ka ni ani no. Tulo mi, wa may lagi kuha tulura. Uy, isa ganing tuluhan no. Una, ako. Oh, tapos? Ikadua ay ang tagiya. Tapos, sa una. Ako, Ikaw, tapos? tagiya. Tagiya ka na namin, tagiya. Tagiya. Uy, tapos sa ikatulo. Ay katulo kay pulis.